Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong suwatampo. Ako si Maye. Kining maong kaagi ni sa suod kaayo na akong ig-agaw nga mura na sa akong igsuon. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagulungan, Gone Too Soon. Ano pa dahil sayang kaagi karon? Maukining usa ka babae nga taga Lorega, San Miguel, Cebu City. Ang katuwang tatampo nagdasangan nga Maye. Unsa ka diha, uy, galit mo lang kagirig-girig diha, uy. Gikilig ko! Kay? Gitagad ko ni JM. Unya, niigon siya nga siya! Sus, abibe na kung naunsa ka, uy. Ha, pero ang pangutana, makahinomdom ka siya nimo sunod kita ninyo, ha? Aw, kung malimot siya, ako mismo may mudool o magpaila niya. Hi! Hello? Nalimot siguro ka na ako, no? Ikaw tong... Katawang gay na ni mo gahapon nag-see you. Ha? Oo. Kumusta? Okay na. Mo-cheer ka ni mo sa inyong doha, ha? Wow. Sige ba? Salamat ha. Yes! Dog salaw! Ah, grabe mo ka cheer. Oh, murag yung bayag, no? Dili pa sa pagkakaroon, pero wata kay bao, pohon! Ay, Rowena. Thank you kayo ha. Nakita na ko kung yun sa gini mo pag-share kanina. Sus, ikaw pa. Gusto ko mamaway ini mo. Pwede na ko makuha mong number? Nalingaw ka sa tong date? Date? Oh, sorry. Laagad eh. Unya na lang ng date kung kita na. Ha? Ganahan ko ni mo, Rowena. O ganahan kong mas makaila pagid ka. JM? Kung sugton ko ni mo karon, malipay gid kay ko. Ha? Uyab na mo? Yes! O sa mga diugayan, diba? Wa pa gani ka makaila kaayo niya, day? Ay da, magila-ila na good mi. Nga uyab na mi. Simple. Day, Rowena. Rowena, mahal. Kuyog ta sa amo inig Sabado, ha? Ha? Sa inyo? Ipayla-ila ti ka sa mga ginikanan. Sure ka? O lagi. Pananggid na unya sa imong mamagpapa, ha? Kuan mahal. Wa para ba mahibaw kung ginikanan bahay nato? Ha? Nga naman. Stricto manggod kaayo sila. Gusto manggod nila nga makahuman una ko sa kong pag-eskwela una ko musod ng butanga. Kay mao ko na yung makadistract. Mao ba? Sayang. Abi ni mo, no? Ikaw ba unta ang pinakauna na akong ipayla-ila sa mga ginikanan? Pero sige lang, ayaw ka bala ka. Mangita akong paagi. Wanto ka sa ilang Maye karong Sabado? Opa, magdungan mig buhat sa mong project, good?
Nahala, sige. Basta kay adturagin mo sa ila ha, dili maglaag-laag sa laing lugar. Opa, Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Ako kikipasangil ni mo? oh, sige na lang, good day. Karoon rapit tao. Basta, pag-amping lang yun. Ikaw, no? Marigig bati kayo mong tanaw ni JMI. Marisig kriminal nga, angay kong mag-amping. Dili man sa ingon, ana. Pero, bupapit na makailan niya. Wa tamay ba o sa posibleng mahitabo. Maong pag-amping lang yun, Rowena. Ma, pa, si Rowena. Ako uyab. Mahal, akong ginikanan. Hi, tita. Tito. Hello. Hello. Pag mama o papa lang namo, day. Salamat, ma, pa. Nakauyon gyud guys sila si mama magpapa ni mo, mahal. Mao ba, mahal? Oh. Kung pwede pa lang lagi, minyo anday ka? Minyo gyud dayon? Oh, unsa ka kung mag-live-in lang una ta? Ha? GM, nahibaw gid ka nga dili na posibleng mahitabo. Patay gid ko sa akong ginikanan. Ug nakasiguro ko nga dili ko nila pahumanan og eskwela, ana. Hangtod ka no sa ka mag-agad sa imong ginikanan. Mga college naman ta. Sige na, mahal. Ato na tapuyo sa amo. JM. Tayo pagsugot ha. Day, Dili pa kayo anak ka desperada para dali kay ka makikipon sa tao nga wa pa kay ka makaila. pero nakauyon ba gud ko sa ila, day? Maayo kayo tagad iyang pamilya nako. Feeling nako magalipayon ko dito sa ila. Oh, bahala ka. Magmahay raon niya ka kung muuban ka niya, Rowena. Salamat nga ni sugot gid ka. Ngani nakapuyo na mo. JM, ayaw bagit ko pasakiti ha. Niikyas rabi ako sa amo. Og naglib kog message na lang mama nga nakigtaban ko nimo. Og ako silang giingnan nga dili na ko gustong pangitaon pa. Ay kabala ka. Di ka magmahay. Himuon ta kang prinsesa dinhi sa mong bahay. Salamat, JM. JM, mahal. Nakaisulti nimo. Unsa man na? Pamilya ni gid unya ta. Ha? Mabdos na ko. Usa? Usay mabdos? Ay pagsigig binuang di ah? O lagi. Time para good. Nga namang murag wa makamalipay. Wa gyud. Kay di pa ko andaman ang butanga. Kanindot sa tong pagpuyo. Nga kitarang duha. Way makapugong na to. JM, Ipakuha na. unsa? Nabuang na ka? Dugo pa man na. Ipakuha na ha? Bahala ka diha. Padayunon ko ning akong pagbabdos og buhion ko ning akong anak. Kung mao na. Ayaw pag-expect nga. Musuporta pa ko nimo. JM, Hain man si JM. wa ko mahibaw, ma. Sukat ka nahibaw siya mabdos ko. Sige naman na siya glaag. Unya, gabi na kayong mauli. Paita bataa. Tuo di ay. Mo anitong yang igsuon ha.
Gusto siyang mutanaw sa iyang pag-umangkon. O siya mo ini-offer nga mubantay una ni mo din ni sa ospital. Salamat kayo sa pagbantay nimo sa among anak ha, Kuya Paul. Way problema dayo eh. Unsaon nga pangandoy magininamo nga may anak mi. Pero wa may swerte sa akong asawa. Basin og wa pa karon. Pero sure ko, sa inyong kamaayong tao, hatagan na gid unya mo pohon. Ugma day tuod ba? Makagawas naman ka sa ospital. Kami layda sa bata kay magsakyanan man mi. O kamo ni mama maoy sakay sa pika sakyanan. Sige kuya, salamat kaayo. Ma, wa pa ba sila si Kuya Paul? Taod-taod naman ta nga abot. Nagsunod naman sila nato, diba? Ha? Nidiretso naman sila uli. Ha? Unsa ni diretso uli? Ang akong anak to man nila. Uy, nagkasabot naman ko mo nga ipasagop nimo ang bata. Kay dili ka makabuhi og dili pud mo dawat si JM ata. Niuyon po si JM nga ila na ang bata. Unsa? Mawa ko mahibaw, anak, ma. Matawagi ra, God, please. Dili mahitabo kay panghatag na ko akong anak. Wa gyud. Dili gyud mo tubag. Kanina ra ko nagsigig panawag. Ginoo ko. Akong anak. Oh, unsa ka? May gilak-hilakan mo diya. Ha? Hayop ka! Ha? Hayop ka! Akong anak! Sos, nilarga na oy. Di na to niyong magkuha balik. Usa! Naiwan ako kay bago siya kong buhaton. Dili na ko kaya gawa na ko akong anak. Day, kalma lang di habi. Ayaw pa na sa imong gibati, ha? Naibaw ka kung unsa ko makapag-antos ba ni JM, day. Mong dili na ko. Gikapoy na ko sa akong kinabuhi. Rowena! Wa naman kit panawag og balik si Rowena. Nabala ka na kit kaayo ko. Ato na ko siya sa ilang bahay ni JM. Pero magpauban ko sa papa ni Day Rowena. Unsa yato, sir? Papa ni Rowena, JM. Ngano, tito? Ay nang akong anak. Naasiguro sa kwarto. Bago lang sa ko naabot. Dali mo, sood mo. Mahal, niyangin mong... Oh, dugo! Diyos ko. Rowena! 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 Ganun naglaslas man kasi mo pulso, anak! Rowena! Anak! Nagmahay ko nga nagpalabay pa kong pila ka adlaw una na ko giadto si Rowena sa ila. Kay human unta sayang pagtawag na ako unta dayon sing gikuha para dili si makauna-una og dautan sa iyang kaugalingon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.